Ginagsa ang uling adlaw sa voter registration alang sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2025 sa Cagayan de Oro City. Gani usa ka mall sa uptown area sa syudad, sobra 12 ka oras midawat og aplikante tungod sa kadaghan. Ani report ni Cyril Chavez. Gidagsa sa libuan ka mga individual ang usa ka dakong mall sa uptown area sa Cagayan de Oro City adlong Domingo, Agosto 10. Kini para moapas sa ulihing adlaw sa pagparehistro sa COMELEC para sa umaabot nga Barangay and SK Elections 2025. Matod pa sa COMELEC Region 10, miabot pa ngadto sa alas 8 sa gabi ang registration tungod sa kadaghan sa mga aplikante. Mga aplikante lamang sa First District sa Cagayan de Oro City ang ginadawat sa maong mall sa syudad. Na nakita nato nga perting daghana pa at 5 o'clock daghan pa kayong mga magparehistro. And in fact, nag-istorya mi sa election officer nato nga ilang i-extend ang registration until 7 or 8 in the evening. Samtang sa usa ka mall sab sa downtown Cagayan de Oro, taas sab ang linya sa mga buot magparehistro. Hinoon, dili susama ang kadaghan sa tawo sama sa uptown area. Sa katapusan, gikan Agosto 1 hangtod Agosto 10, miabot ngadto sa sobra 129,451 ka mga new voter ang nagparehistro sa tibok Northern Mindanao. Mas taas kuno kung itandi sa mga milabayng voter registrations nga ilang gipanghimo. Dili lang mag-worry itong wala ma-accommodate or kanang wala pa makaparehistro. Kaya doon na tayo ipahigayon nga registration. Kung dili madayon ning atong election karong December 1, maybe this October mag-start na ta sa atong regular atong kuan kaning system of kaning continuing registration. Cyril Chavez, One Mindanao.